Buntag ka na 'tong tanan, usa na pud ka follower nato ang nangutana 'no. Ana sa pangutana nga, "Kuya, nganong bisan ga-smile ko sa gawas, ang sulod nako naghilak na?" Usahay igsuon ang atong mga ngisi panagang lang dili tungod kay okay ta, kundi kay gusto lang nato magpabiling lig-on sa panan-awan sa uban. Pero sa tinuod, ang kalipay nga ginapakita sa gawas usahay nagtago sa kasakit nga dili nato mastorya sa uban. Pero hinumdumi igsuon dili dautan nga maluya, dili sala nga masakitan. Ang imong mga luha dili nagpasabot nga talawan ka, kundi nagpamatuod nga buhi pa ang imong kasing-kasing nga makabalo gyapon unsa ang tinuod nga gugma ug paglaom. Matud pa ni Pope Francis, ningon siya nga, "It's better to cry than to be angry because anger hurts others, but tears cleanse the heart." Busa kung kapoy na ka, ayaw punggi imong gibati. Ang Ginoo nakakita bisan sa mga luha nga wala makita sa uban. Padayon lang igsuon, smile if you can, cry if you must, but always remember, healing is happening inside you. Just trust Jesus. Kabalo ko nga naa siya pirmi para nimo. God bless you igsuon o amping pirmi. Bye-bye.